Samuel 23. Unya may nagsugilon kang David nga gisulong sa mga Filistihanon ang kela o gipangawat nila ang mga bag-ong ani nga trigo. Busa nagpakisayod si David sa Ginoo. Adtuon ko ba og sulungon ang mga Filistihanon? Ug miingon ang Ginoo kang David. Lakat og sulunga ang mga Filistihanon og luwasa ang kela. Apan giingnan si David sa iyang mga sakop. Bisag ania kita sa Juda, nangahadlok na kami. Unsa pa kaha kun moadto kita sa kela aron pagsulong sa mga Filistihanon? Busa nagpakisayod si David pag-usab sa Ginoo ug giingnan siya sa Ginoo. Adtua ang kela kay itugyan ko kanimo ang mga Filistihanon. O si David o ang iyang mga tawo miadto sa kela o nakig-away sila sa mga Filistihanon. Daghan silag napatay o nakailog silag mga baka. Busa naluwas ni David ang mga lubulupyo sa kela. Sa pagkagiw ni Abiatar nga anak ni Ahimelech ngadto kang David, didto sa kela, gidala niya ang ephod. May nakabalita kang Saul nga si David atua sa kela, ug miingon si Saul, gitugyan na gayud siya sa Dios kanako, kay misulod man siya sa usa ka lungsod, nga kinutaan og may mga ganghaan nga rehas nga puthaw. Unya, gimanduan niya ang iyang mga sakop sa pagsulong sa kela. Nasayod si David nga si Saul naglaraw daw tan bato kaniya, busa giingnan niya ang pari nga si Abiatar. Dadanganhi ang ephod. Unya nagampo si David, O Ginoo, Dios sa Israel, nakabalita ako nga si Saul muanhi sa kela aron paggunog sa lungsod tungod kanako nga imong ulipon. Itugyan baka ako sa mga taga-kela ngadto kang Saul? Muanhi bagayod si Saul sumala sa akong nabalitaan? O Ginoo, Dios sa Israel, tubagain taon ako. O miingon ang Ginoo, muanhi siya. Itugyan baka ako ug ang akong mga sakop ngadto kang Saul? Si David nangutana, ug ang Ginoo miingon, oo, itugyan kanila. Unya, si David o ang iyang mga 600 kasakop mibiya sa kela nga walay klaro nga paingnan. Sa pagkasay ni Saul nga nakalaya si David, wala siya mapadayon pagsulong. Si David mitago didto sa kamingawan sa kabungturan sa Zip. Nagpadayon pagpangita si Saul kaniya apan wala itugyan sa Dios si David kang Saul. Nahibalo si David nga si Saul nangita kaniya aron siya patyon. Dito si David sa kamingawan sa Zip sa Hores. Niya nang higayuna si Jonathan nga anak ni Saul miadto kang David dito sa Hores aron pagdasig kaniya uban sa mga pasalig nga panalipdan siya sa Dios. Giingnan niya si David, ayaw kahadlok kay ang akong amahan dili makakaplag kanimo. Mahimo kang hari sa Israel ug ako ang mahimo mong luyo-luyo. Nasayod niini ang akong amahan. Unya naghimo sila kasabutan at tubangan sa Ginoo. Human niini nagpabilin si David sa Hores ug mipauli si Jonathan. Unya, ang mga lumulupyo sa Zip miadto kang Saul dito sa Gibeah ug giingnan nila si Saul. Wala ka ba di ay mahibalo nga si David ato ang magtago duol sa among dapit sa langob sa Hores sa bukid sa Hakila, sa habagatan sa Jesimon? Busa kamahalan, mauman kahay imong tuyo ang pagdakop kaniya, adtua siya kay amo siyang itugyan kanimo. Ug miingon si Saul, panalanginan unta kamo sa Ginoo kay gikaluy-an man ninyo ako. Lakat kamo og susiha pagayud ninyo og siguruha nga makita ninyo ang dapit nga iyang gitaguan ug pakigkitai usab ang nakakita kaniya kay may nagsugilon kanako nga adtik si David.
Busa panid-i ninyo ang tanan niyang taguanan ug balik kabukan ako kung masiguro na ninyo kini. Unya mauban ako kaninyo ug kung mitipon siya sa linibo ka katawhan sa Juda, pangitaon ko gihapon siya. Busa nang lakaw sila nga naguna kang Saul ngadto sa Zip. Niadtong higayuna si David ug ang iyang mga sakop didto na sa kamingawan sa Maon, sa yuta sa Araba, sa habagatan sa Jesimon. Nagpadayon pagpangita kaniya sa Saul ug ang iyang mga sakop, ug gisuginlan niini si David busa miadto siya sa dakong bato sa kamingawan sa Maon. Sa dihang nakabalita si Saul niini, gipangita niya si David. Miadto si Saul sa pikas nga bahin sa bukid samtang si David ug ang iyang mga tawo didto usab sa pikas. Nagdali si David aron paglikay kang Saul samtang si Saul ug ang iyang mga sundalo nagkaduol na kang David ug sa iyang mga tawo aron pagdakop kanila. Unya may sinugo nga nagpahibalo kang Saul aron papaulion siya kay misulong ang mga Filistianon. Busa wala na lamang mopadayon si Saul pagkukod kang David ug nakig-away siya sa mga Filistianon. Busa kadtong batuha ginganlag bato nga gitaguan ni David. Human niini si David miadto sa Egadi ug didto na sila mipuyo sa mga kuta niini.